Gitugyan sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo ngadto sa barangay Sawang Calero karong adlaw, Enero 27, ang usa ka ambulansya. Sulod niini ang kompletong medical equipment nga kinahanglan kun dunay emerhensiya. Malipayon ang kapitan sa mong barangay, Kapitan Sergio Ocaña, sanglit matud pa niya nga pila ka tuig na silang nag-atang aron maaprubahan ang ilang gipangayo sa kagamhanan. Dugay ni request sa city panahon duha na kamayon ni agi nya di ta ka basol sad kay di man sad kay kita ra barangay daghan man sa kayo problema ang syudad, so ang ambulansya sa syudad uwang jud kayo. Dako kay pasalamat ani nga natagaan mig ambulansya, so maduha niya ang ambulansya kaning among usa pwede ni among ihatag sa laing barangay para sad makatabang sa uban nato mga kaigsuonan. Apan duna pay dugang panginahanglanon nga buot ipadangat ang maong barangay, sanglit padayon nilang giatubang ang problema sa baha ug drainage. Problema sa among barangay ni sad dako gyud nga main nga problem gyud kanang drainage gyud sa moa. Usa sa gina mo gina akong gidumbol sa dunya og ni Congressman Edo Rama. Sa kinsa lang makauna nila kay ato kayuhan man eh. We will let the Department of Engineering and Public Works handle that situation, but we've been very responsive man, also with our equipment na naman tay rental of equipment. Gawa sa gi-turnover nga ambulansya, duha sab ka Nissan Irvan ang gihatag ngadto sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office isip dugang ekipo sa ilang mga operasyon. Saysay sa pangusa na asong opisina Aderson Comar nga magamit ang maong sakyanan sa pag-apod-apod sa natanggo nga mga hinabang tungod sa pagpahigayon sa Sinulog Festival. Gamit kayo ang atuan sakyanan, ilabi na doon na mga biglaan nga lakaw, so magamit yun siya kayo. We have 27 mountain barangays, so ato dyan ang ikater kay ang ato ang mga equipment sama sa rescue truck, fire truck or ambulance, dili mo sa 4x4. Nga doon naman ko barangay nga prone sa landslide. So muna itong ipangyan naman. So kini ang ato ang van sa urban barangay radyo ni siya. Iya ang operations. Hugot nga pagbantay ang tubag ni Comar aron kalikayan masubli ang nitumaw nga isyu sa pagpamaligya sa mga kawani sa City Disaster Office o gasolina nga gisuyop gikan sa mga sakyanan sa ilang departamento. Kini si Queenie Holigon, alang sa MyTV, Cebu.